Dako ubay-ubay jud kog limpihon mga ka-viewers. Naami sa among payag, so mao ni ang gate. Mao ni among mga abubot diri sa among palibot. Kinahanglan pa jud siya limpihonon. Daghan kay ko bot na saon ako ni paghimos, di ko kabalo asa ko mag-una kay tungod sa kadaghan apa koy kani himusunon pa ni. Wala. Dili man siya himusunon, murag dampasanan na lang siya kay tawag ani. Labong na kaayo. Tingala ko ba na ako'y nakita unsa ni siya Kani unsa ni siya nga bula, unsa ni bulak o gulay? Kani. Dili ba ni katong siri?